si Teacher Dare. Hello mga bata! Magtuon kita sa litra B. Yang tingog P. Litrang B. Yang tingog P. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang B. Baroto, bakos, bukog, bola, botelya, mga buluhaton. Ilha ang ngalan sa mga hulagway ug ikahon ang naay tingog nga B. Sunod, ligini ang litra nga haom sa unang tingog sa ngalan sa hulagway. Sunod mga bata, ilha ang hulagway. Pangitaa ang tingog P. Naaba sa una o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Hali mga bata, magbasa na ta. A. Ba. O. Ob. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Bo. Bi. Ab. Ib. Mga pulong. Abo. Baso. Bibi. Bibo.
Ba-ba. Pulungan or phrase. Sa baso. Si Aba. Hugpulong or sentence. Ang baso ni Aba naa sa bibi. Karon na ato'y story. Ang uluhan sa atong story, ang baso ni Bambi. Ang baso ni Bambi anaa sa lamisa. Gikalit og bira ni Bibo og nabuak. Mga pangutana, kisay tag-iya sa baso? Asa ang baso gibutang? Kisay nagbira sa baso? Giunsa pagbira ni Bibo ang baso? Kung ikaw si Bibo, kaliton ba nimong bira ang baso? Ngano man? Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang B. Ipadayon ang pagsulat sa litrang B sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!